Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nandito na naman tayo ngayon kung saan tayo pumunta ng mga nakaraang ilang buwan. Bumabalik kami dito para magdawa sa pangalawang pagkakataon dahil may nag-request po sa amin na mga brother sister dito na nagsyahada na. So pinapabalik nila kami para dawahan yung mga ibang tao dito na hindi pa nagsyahada. Don't forget to subscribe and click the notification bell button and paki-like na rin ng video. Diri sa kalibutan kining daghan kay reliyon ba? Diri sa kalibutan daghan kay reliyon. Nga gani gisurvey sa Jehovah's Witness. Ang Jehovah's Witness mismo nag-survey sa data sa Jehovah's Witness, niabot na data og 124,000 ka reliyon, kasikta. Kristiyanos pa lang na, o pailabot ang ubang religion. So may ibot pa sa Christianity. Kristyanismo, so may Kristohanon, so may ibot pa sa bot. Ang meaning sa Kristohanon o Christianity o Kristyanismo, followers of Jesus Christ. Kanang mga tao nga naningkamot nga masunod si Kristo, di ba? So busa gitawag sila mga Kristohanon, mga tao nga nagsunod sa kang Kristo. Tanaw pag mosulod mi sa among simbahan, nganong ibilin man mo among sapatos sa gawas tungod kay si Kristo pag musulod siya sa balaang lugar ginatangtang po niya yang sandalyas, diba? So kinsa may gabilin siya yung sapatos sa gawas simbahan, dabi kinsa may Kristiyanos karon, so wala ba mo kabalungan ng gapurong among babae tungod kay si Birheng Maria modelo sa among kababaihan, gapurong si Birheng Maria. Kami gapabalbas mi tungod kay si Kristo modelo sa among kalalakihan ug ang tanan nga mga propeta. So nagingon ang labang makagagahom sa Quran, walakad ba'athna fi kulli ummatin rasul ani budullah wa ijtinabutag. Ingon ang labang makagagahom, matag henerasyon ug matag nasyon nagpadala kog propeta para tudluan mo sa insakto nga pagsimba. Actually pareho ra man ta tanan, mo lang wala nasabtan ba? Ang Muslim kabalaw mo nga ang Muslim ug Kristiyanos pareho tanan. Inani siya nganong pareho ta nami 6 articles of faith. So kaning 6 articles of faith dili mi pwede may mong Muslim kung wala ning unom. Nga ang Muslim dili mi pwede mong Muslim hanto dili na mo sundon ning baruganan. So una nga baruganan, i-test nato kung pareho ba ta ba? Una nga baruganan namo kami nituo nga walay laing Diyos, gawas lang sa nag-inusara nga Diyos. Nga siya ang nagmugna sa tanan makita o di makita. Nito mo na dili. Ha? So na binsay kalainan nato. Nito mo, nito pud mi. Parehara, wala. Ikaduha. Kami nga mga Muslim nito umi sa mga anghel, di ba? Nga example si Birheng Maria niduol sa iya si Angel Gabriel aron niingon kaniya si Angel Gabriel nga, "Oh Maria, magbuntis ka." Nga niingon si Birheng Maria, "Unsaon na ako pagbuntis nga wala may sukad lalaki nga nakaduol kanako." Di ba? So kami nito umi sa mga anghel, kang Angel Gabriel og tanan nga mga anghel. So nito pud mga Angel Gabriel dili. Tuo ba? So unsa may kalainan karon? Pareha na ba? Ikatulo na mga baruganan. Nito umi nga sa mga propeta, kay Abraham, kay Solomon, kay Jacob, kay John the Baptist, nito umi kang Noah, kang David, kang Moises, nga kini sila tanan mga propeta sa labang makagagahom. Nito mana o dili? Ha? David sa may kalainan karon. Ika upat nga gituan sa mga Muslim. Nito umi sa tanan nga mga mensahe nga gipadala sa labang makagagahom, di ba? Example, sa panahon ni Kristo, ang ipadala sa labang makagagahom ang gospel, di ba? O gitawag natong Injil. Sa panahon ni David, ang gitawag nga Zabur, di ba? O Salmo, di ba? Sa panahon ni Moises, ang Taura.
Sa panahon ni Abraham ang Suhuf o Scroll of Ibrahim. O sa panahon ni Prophet Muhammad ang Quran. Nito mana dili. So daw yun sa may kalainan, wala na ba? So og ang isa sad sa mga gituan ng mga Muslims nito uming sa kadar kanang divine destiny og nito uming adunay impierno ug nay paraiso. Pero inani siya mga brothers and sisters, pangutanon ta mo. Ako na say mangutana sa inyo karon. Sa kadugay na ninyo nga Kristiyanos unsay colors pamanit ni Kristo? Kinsa may makatubag? Unsay colors pamanit ni Kristo? Isa mo sister. Di ka nang sa Ribolto. Kayo manggi, brown ba? Hindi sa kay sa mall, simbahan man as Katoliko, nganong itom man lagi. Mura magkuling ka itom. Black Nazarene. So dabi, nganong itom man lagi. Dahil kung magsimba mo sa Malibalay, puti man lagi. Nganong na may kulot ang buhok, na may straight ang buhok. Nganong na murag inchik ang mata, na ay murag Pilipino ang mata. Nganong na may murag dagway katsila. Dabi, amin tsakto na. Ang punto nako, nganong naa sa among libro ang kolor ni Kristo. Ang kolor ni Kristo mabasahan sa among libro. Ang iyang kolor pula, pulahon. Pero ang punto nako, nganong wala man nakabutang sa Bible? So nganong wala man sa Bible? Ikaduha, giyon sa pagampo ni Kristo. Pangutanon ta mo, unsa man magampo ang sabadista? So nganong pareho man sa Muslim ba? Pangutanon ta ka sister, ang sabadista kanus man magsimba. Birni Sabado, ang Katoliko Domingo. So sa adlaw pa lang nga igsisimba, managlahi na ba? Samot na sa giyon sa pagsimba ni Kristo, wala nakabutang sa Bible. Busa lahi ang pamaagi sa pagsimba sa Katoliko, lahi ang pamaagi sa pagsimba sa Sabadista, lahi ang pamaagi sa pagsimba sa Kristohanon. Tungod kay wala nakabutang sa Bible giyon sa simba ni Kristo. Wala nakabutang giyon sa nagampo. Giyon sa man puasa ni Kristo. Pangutanon ta mo. Giyon sa puasa, nakabutang man sa Bible nagpuasa siya. Nangutahan ako sa isa ka pare, Father, sa Xavier, nangutahan ako, Father, unsa may puasa ninyo? Ingon siya, nga mong puasa anak, pwede mo mukaon sa Birni Santo, bisag unsa, dili lang karne. Ingon po ang pare sa Bukidnon. Anak ko, Father, unsa may inyong puasa? Ingon siya, nga mong puasa, Birni Santo, dili mo mukaon bisag unsa tubig lang. Nangutahan na po ko dito sa kanang alagad simbahan. Anak ko, brother, unsa man ang inyong puasa? Ingon siya, nga mong puasa, tabirak raman o binignit. Dabi amin sakto na. Kamu pangutanon ta mo kan sister pod lahi pod. Bantos kaming awan. Nganong managlahi man ang Kristiyanos tungod kay wala nakabutang sa Bible. Kanus amo balik si Kristo, wala sa Bible, nganong nasa libro sa mga Muslim. So inani siya para masabtan ninyo mga sister ba? Kani ako na istorya para masabtan ninyo. Pananglitan unsa ning lugaran niyo dire? Sayas ba? So ang amo taga kuan mi, Carmen, Matildinere. So kung naay basketball dito sa amo kagabi dula sa basketball. Kinsa may mas nakabalo sa nahitabo sa dula? Kami o kamo dire? Kamu may doon. Kami may dool. So uyon man to nga kami ang nakabalo sa dula kagabi. Kay kami may nasa dool ba? Pag magbasa kag Bible, nganong tanan lugar sa Bible, lugar man lagi sa Muslim. May kagahaman gibunyagan si Jesus. Kamo aman gibunyagan Jesus. Jordan. Na nganong ang Jordan Islamic country man lagi. Tagahaman si John the Baptist taga Syria. Nganong ang Syria Islamic country man lagi. Tagahaman si Moises Egypt, di ba? So nganong ang Egypt Islamic country man lagi. Mananaog si Adan ug si Eva, wala nakawan ang bawal nga prutas. Ingon ang Genesis, Faran. Na ang Faran kay lugar sa Saudi Arabia, Islamic country man lagi. Tagaaman si Paul, si Pablo. Ingon ang Bible, Antioquia. Antioquia mo ng Turkey, Islamic country man lagi. Amin ang Babylon, mo man ang Iraq, Islamic country man lagi. So nganong tanan lugar sa Bible, Islamic country man. Ngano man nga taga dito man sa lugar sa Muslim. So dili ka na timailhan nga mas nakabalo ang mga Muslim sa nitabo, di ba? Wala ba mo natingala nganong nga atong katigulangan mga Musliman. So nganong pag-abot diri sa mga katsila, ang hari sa Bohol si Daguhoy Musliman lagi. Sa Iloilo si Dato Puti Muslim. Sa Cebu si Lapu-Lapu Muslim. Sa Manila si Ra Sulaiman Muslim.
Sa Tondo, si Raha Matanda, Muslim. Raha Mabon, Raha Lakandula, Sharif Kabunsuan. So, anong Muslim na itong katigulangan sa una? Anong tanan relihiyon? Mangayo magkwarta. Ninong bayad, kasal bayad, bidisyon bayad, dugay na kang patay, 150 para misahan mong kalag. Napay sibot mo labay si matubangan. Ganong mga magkwarta ang religion? Ang tanong tamo, sa kadugay ninyo sa inyong simbahan, na mo inadawatan ng kwarta, wala pa. Ha? Kami may gahatag. Kamoy naghatag. So naday Diyos nga kita'y mohatag sa Diyos. Pangutanon ta mo, kinsa may maninoy ni Kristo sa una? So nganong naman karon meron ng 3 Ano man ako lagi? mo na ang dako na pangutana. Ha? So anyway, mga pangutana lang na ang akong punto, kaning Islam mao ni siya ang reliyon sa atong katigulangan. Mao ni siya ang reliyon nga wa kay berang bisag piso, di ba? Mao ni siya ang reliyon sa lugar sa Biblia. Mao ni siya ang reliyon ni Jesucristo ug ang tanan nga mga propeta, di ba? Ug mao ni ang reliyon sa wala pa niabot ang mga katsila. Sa pagbunyag, bunyag gihapon mo. So, nangutan si sister, ang Islam na bay bunyag. Inani siya, sama sa akong gisulti, kami nga mga Muslim, nituo mi sa tanan nga mga propeta, ba? So, kung naapay bunyag, ahin ako tubangon kang sister ba, kay sa Islam, wala mong bunyag sa Islam. Walay bunyag. Kay kaparti na ta sa binuhat sa Diyos. Wala na tay angay sudlan. So, inani siya, kung tinuod pa nanay baptismal, panangita na, kung tinuod pa nga nanay baptismal, nga naman si Kristo, gibunyagan siya sa Bible, 33 naman yung edad. So, sa lugar sa Isaiah sa una, Mormon, sa karon nagkatoliko. Nga 33 naman siya gibunyagan. Kung tinuod manggaling nga nanay bunyag. Nga dili man siya gibunyagan sa gamay pang bata. So, panangita na, kung tinuod pa ang bunyag, nga naman nga panangitan musulod ko sister sa Sabadista, kinsa may magbubog tubig, ako mo'y magbubo sa ulo sa inyong pastor o ang pastor mo'y bubo sa ulo. Ang pastor bubo sa ulo, di ba? Tungod kay ako may nisulod sa reliyon. So si Kristo lugar ang nagsunod kang John the Baptist. Kay nganong si Kristo may gibunyagan ni John the Baptist. Pangutana, nganong naaman Juan nga bautismo? Walay bautismo. Pare sa ako, ang tawag sa ako dito sa amo kay Juan. Kinsa nga Anas gud katong upaw. Di ba? So naigingalan na sa ako, di ba? Kinsa nga Anas gud katong dakugtian. Ha? So naday ngalan sa ako, di ba? So mao pod ang ilang gingalan kang Juan, di ba? So inani siya pero dili na mo yang ngalan. Kung tanaw nimo sa history sa Bible, dili na mo yang ngalan. So inani siya, kung tinuod pa nga nay bunyag, nganong wala may gibunyagan si Kristo bisag isa. Nganong wala man sa Bible. Niingon raman siya, follow me, sunda ko ninyo. Di ba? Pangita gibunyagan ni Kristo bisag isa wala. Ingon naman siya, sunod kamo kanako. Dayon mismo katong gilansang sa cross, niingon tong kawatan, magtutudlo, hinumdi may ako, kung ka na sa Dios. Ingon siya, karon dayon mo uban ka kanako. Wala man lagi siya niingon bunyagan sa mo. Wala man lagi siya gibunyagan bisag isa. I-shortcut ako itong pangutanan ni sister, nabay bunyag sa Islam, walay bunyag. So sa Islam, duha lang, ima syakira wa ima kafura. Musunod ka sa Dios or musupa ka sa Dios. Mao na duha. Og ningon nin siya, tungod kay ang padulungan diyan na amnar, impierno lag paraiso. Di ba? So basig namin mga pangutana. Kay kana bitang video diya nga pati nila ang tao nga moingon dag Allahu Akbar. Allahu Akbar kanang kamulo silang patay. Video mong gid na. So Unsa na Muslim na sila? So mao tay pangutana ni sister ba? Nganong nakaingon man ta nga Muslim to? Allahu Akbar man. Pwede mag-Allahu Akbar ang dili Muslim. Di panangita na Allahu Akbar is God kung is great. magtanaw mo og bold nga salida, siguro sure ko wala kay wa man nakapananawa, pero kung mananaw mo nay maingon diya nga babae nga oh my God, di ba? Oh my God. So daw be, unsa man na siya nganong nagtawag man siya God? Unsa may labot sa iyang relihiyon? Dili bot pasabot nga nay nang rape nga pari sayop na ang Katoliko. Kay wala may labot ang pari ug wala may labot ang Katoliko. Di ba? So dili bot pasabot nga naay Muslim nga unsa ning nakabuot og salaod sayop ng Islam. Di ba? Sama po sa Mormons, dili po pasabot nga naay Mormons nga nangilad sayop ng Mormons. Di ba? Tungod kay lahi ang reliyon, lahi ang tao.
Di ba? So ingon pa nila nga ang Muslim kuno malangit kung makapatay. Kung tinuod pa, nganong kabalo mo unsa kadaghan ang Muslim sa kalibutan? Almost 2 billion. Kung tinuod pa na napakay mabilin nga tao sa kalibutan. So, ang Saudi Arabia puro Muslim, nganong makauli man nila mga bana dire, di ba? O kana kung kinaiya man na sa tao, iya ana, walay labot ang relihiyon ana. Kung hubaro nato ang Islam, gikan sa pulong nga kalinaw. Di ba? Musabi taw pag magtagbo ni sa musilingan, mayingon ni assalamu alaikum, ang kalinaw maana kanimo o ang Islam maana kanimo. So ang Islam di ay hubaro nimo siya binisaya gikan sa pulong nga kalinaw. Hubaro nimo siya English gikan sa pulong nga peace, di ba? Hubaro nimo siya Tinagalaw gikan sa pulong nga kapayapaan. So karon ibalik nimong kapayapaan sa Arabic, Islam. May gibili ni Kristo sa ato. Aya siya ni sakas langit. Ningon siya sa Biblia, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw maana kaninyo. Di ba? So ang iyang gibilin sa ato ang kalinaw o kaning relihiyon nga ginganlag Islam. May buntag sa tanan. Ako na usa ko kakuan bulanon. Sa Islam day, nagingon ang Allah na o tao sa hubad nga pagkaistorya sa tulinggay. O tao, tukia kung kinsa ang nagbugna kaninyo. So kita gitagaan tawag kan sa Allah pangunahuna para mag-analisa kung kinsa ang nagbugna kanato. Unsa gibuhat sa Allah? Siya nagpadag mga propeta henerasyon by henerasyon. Mito man ta kang Adam, di ba? Kang Noah, kang Lot, kang Ishmael, di ba? Kang Isaac, kang David, kang Yahya, kang Saleh, kang Moses, di ba? Kang Solomon, kang Jesus o kang propeta Muhammad. Sila gipadala henerasyon by henerasyon para ipaabot sa atoa ang kamatuoran bahin sa pagsamba kaniya. Kaduha, kini nga mga propeta doon na siya gipili nga 5 nga tagaan sa iyang mga pulong. Una, itong si propeta Abraham. Kang propeta Abraham dito ni gawa sa iya ang suhok o kalatas. Katong role ibita nga mga basahon sa una. Dibilas kapan mata sa elementary man na. Nauman ang henerasyon ni propeta David ni propeta Solomon ni Abraham niabot na pod ang revelasyon kay propeta David. Di ba? David nga katong gitawag og mga awit ni David. Nahuman na po ang henerasyon ni propeta David, niabot na po ang henerasyon ni propeta Jesus. Di ba? Katong gitawag og ebanghelyo. Antod nga niabot na po ebanghelyo katong kang Jesus sa unang panahon. Wala siya katong mga pinulungan niya sa unang po sa Aramaic. Nahuman ang henerasyon ni propeta Jesus, niabot na po ang henerasyon ni propeta Muhammad. Nga nadri ang gitawag nga Quran. Kung unsa ang mensahe ni propeta Abraham, kung unsa ang mensahe nila, mo niya po ang mensahe ni propeta Muhammad ug kang Jesus, ang pagsambalang sa nag-inusara nga Diyos. Sama sa giingon ni Ustaz Ganiya nga usa sa pinakamaayong buhat sa tao sa kalibutan, ang pinakauna nga buhat nga pinakamaayong buhat sa tao sa kalibutan ang pagtupit kaniya. Actually, dugang pa, dunay upat ka mga pamaagi kung ginsa pagbuhat sa Ginoo ang tao. Una, si Adan. Adan, tama. Si Adan gibuhat siya sa yuta. So kining atong lawas karon, di ba? Kining atong panglawas karon, mabot ang panahon nga mawala ta. Drita balik, di ba? Abog. Si Adan alayhi salam gibuhat siya sa abog. Munang kita pag mamatay ta, balik ta sa yuta, di ba? Si Adan wala siya gianak, wala po siya gipanganak. Gikuan siya sa pinulungan nga kun fayakun. Mahimo siya o nahimo siya. Ikaduha gibuhat sa Ginoo sa iba, di ba? Kahit siya. Ang kamo nga mga babae, gikan mo sa gusto sa lalaki. Tama dili. Tama, di ba? Kita na dayon. Ang pagkabuhat sa ato, gikan ta sa similyan ni Adan ug ni Eva. Gikan ta sa similyan ni Adan ug ni Eva nga nabuhat ang takalong tao. Kita gipanganak o kita pod nagkaanak mo na nga daghang tabang apo karon. Ikaapat nga pagbuhat sa tao sa kalibutan ang pagbuhat ni propeta Jesus. Si Jesus gibuhat sa Allah nga wala siya'y amahan. Pero doon na siya babae nga giagian, di ba? Karon kung maingon ta nga mas labaw nga makakagahong si Jesus tungod kay gipanganak siya nga wala siya'y amahan, di ba? Mas gamahanan ang pagkabuhat ni Adan. Kaya naman, wala man siya lalaki nga
o wala siya babae nga giagian. Kinsa sa inyo karon ang mito sa naging usara nga Ginoo? Taasan kamot, kinsa? Sumintras nga buhi para sa kalibutan, balikon nato to ang sakto nga pagtuo pagsunod kaniya. Unsa man na siya? Ang pagsaksi. Ang pagsaksi nga wala laing Dios pagkasambahon kundi siya. Mura na siya. Wala ni lain. Pag imo nang malitok, libalik na ka sa original libro nga pagtuo. Ako, isganin nyo, ako, mitoo, og musaksi, nga wala laing Diyos, nga pagasambahon, kundili ang awa. Og ako, musaksi, nga si Jesus, anak ni Birhing Maria, sugo, og propeta sa Allah. Og ako, musaksi, nga si Muhammad, sugo, og propeta sa Allah. Hinay-hinay lang ta sa Islam kay dili man siya siling nga mohalang diretso, di ba? Kung unsa ang iyong naandan, padayon lang mo. Paabuta ang higayon nga kamo mo dili sa inyong panglawas mo to siya. Paabutan yung panahon nga ganahan na mo magkuan sa to mga sister mo, masuot mga inana, di ba? Paabutan yung ang panahon nga di na mo gana kaning baboy, di ba? Paabutan ang panahon nga magmanipahin mo sa Islam. So mo to inshallah sa Assalamualaikum, may buntag sa tanan. Ang ako pa nga pala si Jamil Baang. Way back 2014, doon po ako nag-Muslim sa Saudi Arabia. At ang aking pong nakamulatan na reliyon, ito po ang Iglesia Pilipina Independiente. At hindi ko inakala na ako'y mag-Muslim. Bagkus ito yung guide sa akin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na hindi ako pumunta ng Saudi Arabia para yakapin ko ang pananampalatayang Islam. Ito po'y gabay sa akin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala at sana ang lahat ng mga nadatna ng mga mensahe ng Islam, sana po ay pag-isipan natin kung ano talaga yung relihiyon na galing sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sa tunay na tagapaglikha, na ito po yung baon natin, ito po yung religion na tatanggapin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kabilang buhay, no? At alhamdulillah, ito lang po ang aking masasabi. Kailangan nating kilalanin ang ating tagapaglikha. Alhamdulillah, sa gabay ng Allah ay tinanggap nila ang katotohanan at mensahe ng Islam at sila ay nagbalik loob sa Allah. Alhamdulillah. At inshallah, iduwa muna kami na magiging pagmalakas ang aming mga paa para sa pagpapaluap sa sunod na pagpunta namin dito sa kanila. Assalamualaikum. Mabuti at nakapunta tayo sa lugar na ito kung saan ay naibahagi natin sa kanila ang mga ilang mensahe sa Islam at yung sinabi nga ng kapatid natin, magkakaroon tayo ng pagtuturo patungkol sa pagdarasal doon sa ating dakilang tagapaglikha na which is yun ang pinaka-importante sa lahat at na kung saan mabubuksan rin ang koneksyon nila sa Diyos na lumikha sa atin. Inshallah ta'ala, pakaantabayan na natin at abangan natin ang susunod nating mga activity. آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره من الله والبعث بعد الموت لا إله إلا الله آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره